Ate Gino ato ipahiluna no sa atong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon karon og kaninyo mga ka-feelings no kung kita babae manggid no ang atong letter sender karon. Kung kita ang nabilong or kita ang naa sa kahimtang sa atong letter sender karon, unsa ka imong bation Ate Gino? Magpabilin ba ka ang imong kaluoy sa imong someone or masuko ka or unsa imong reaction no nga inana nga i-compare sa mga pangutana sa atong letter sender karon. Yes, Ate Will. So medyo nahimuot ko gaganina no nga naghuna-huna kay naka-relate gyud ko. Relate match Uy, ingon relate ba? match niya si Ate Relate match Jane. gyud ta anang ingana nga mga sitwasyon no. Siguro para sa ako mao nay giingon Ate Will nga ah naay tawo nga pasudlon sa imong kinabuhi dili para mahimo nimong forever kundi para mahimo orang siguro leksyon or kakuhaan nimo og ingon pa mga base or mga pagtulunan nga magpadayon ka sa kinabuhi og syempre usapod sa mga kuhaan nimo og kusog nga kana mo kung mahigugma ta or mubati ta og gugma sa usa ka tawo bisan pa og unsay mga negative sa iya unsay mga flaws niya mahimo natong makalimtan or idilig sa payan di ba medyo Yes. Wow, sa mga kinalang nindot kay na Ate Jane. di ba pagka in love ka sa usa ka tawo bisan pa og obvious kaayo naghimingon si mo nganong kana man nga maot man na nganong kana man nga maot man nagbatasan nganong kana man nga naa man ay apan di ba daghay mo question sa imuha pero ikaw since gidawat nimo siya medyo dili na nimo iksapayan di na nimo tan-awon kung unsay mga nakita nimo nga apan sa iyaha pero di na nimo ma-notice if ever nga sa imo mong huna-huna labi na og kanang tinuod gyud ang imong gihatag sa iya no ang paghigugma ang tanan nga pagkonsiderar kanang walay ingon pa wala kay giapas ba as in pagbati gyud nga wala kay giapas nga nganong gitsagaan lang nimo na nga tawhan na kay naa kay giapas di ba na may ingana po Nagiingon nga tinud-anay yun. oo kanang tinud-anay nga walay mga kuan gyud mga rason-rason kung di ni bati gyud ka di na nimo ma-feel or di na naka makaingon nga murag ma-question nimo nga gikan sa gugma automatically mahimo nga pagdumot or mga kasilag or unsa pa na dinha nga mga pagbati no nga medyo hard siya Ate Will kay makaingon magud ka sa imong kaugalingon maka-question man ka nganong giing-ani man ko niya nga sa tanan di ba medyo mahimo tang mapag unsay term ana sa Bisaya kanang manukmat gani. Yes, Medyo awesome. mabuta sa nga nga puntungan nung giing ana man mahimo tang kwentador nga gihatag na ko sa iya at tanan pabor kung unsa pa man galing dinha ang mga ano para sa kaayuhan niya. Manumbat Ate Jane. Yung mahimo tang mapanumbat ingana nga labi na og ingana lagi maayo ang atong pagtagad. Oo, sakto ang atong mga gibuhat sa iya ha og ingon pa in return binuang ra gihapon or gibuang ra gihapon ta so medyo gikan sa love mahimo gyud nga dautan o pag medyo mahimo nga pagdumot kay mao lagi na kanang mabaylo og ma-question ta na distract pa ko aning bataan. So, normal ang ingana nga mga pagbati. Pero, once nga nasabtan na nimo ang imong sitwasyon o medyo nag-sink in na sa imuha ang kamatuoran and syempre dawat nimo nga bisag unsaon siguro nimo og pamugos maog yun to ang nahimo nga desisyon sa imong partner kana nga mga kalagot mga pagdumot or mga tawag aning mga kasilag Ate Will sa hinay-hinay labi na kung ang imo pong gihuna-huna is ang future. Ingon ba kana bang dili ka wala ni magipili nga magpabilin nga biktima sa sitwasyon sa tawo or sa unsa pa man dinha nga mga rason nga maoy nagbutang sa imo sa ingana nga sitwasyon. Kanang maning kamot ka nga mo bangon or Yes, mo na insakto Ate yes, Jane. maka-recover and syempre mahuna-hunaan pod nimo ang umaabot pa nimo nga mga obligasyon o responsibilidad labi na lagi sa ani nga kahimtang no nga naa nay anak og syempre ang ginikanan pod nimo nga maoy
pagpadayon o pagsuporta o pagtabang sa imo nga makabangon ka. So usa na sa mga kuan nga ah, instead nga instead nga pagdumot is kanang mabuhian na gani nimo Ate Will, madawat na nimo or kanang dili na magpabilin sa imo ng ingana ba diha nga Yes. time nga ma-feel nimo nga wala na ang pagdumot or wala na kay pangandoy or kanang kagustuhan nga makapanimalos diha ka makaingon nga siguro hinay-hinay na ko nga naka-recover or naka-move on kana ang wala na kay panghawiran Yes, ba sa oo. kagahapon Mm-mm. og dinha nga time posible na nga instead ang imong kalagot labi na og makit-an nimo pod nga ikaw despite sa nahitabo sa imuha despite luyo sa pagbiya sa imuha pagbuang sa imuha is nakabawi ka or nakabangon ka unya makita nimo dong nga may atraso sa imuha nga mas luoy or mas lisod pa ang kahimtang kumpara sa imuha mo feel gyud ka og pagbati og para sa atong letter sender since ning approach siya sa imuha og nag-share kung unsa man galing ang iyang mga rasones which is dili pod ko sure if tinuod ba or kanang scripted na or unsa Yes, ba din nga oo. mga kuano pero sa imong pangutana nga nganong maluoy ka sa iya normal na kay ikaw wala kay dautan nga tinguha or wala na kay giapas nga mga butang or mga kana bang pagbati nga gusto nimo nga makabalos or makabawi or makakuan sa iya ha kung unsa man galing dinha. Pero kanang imong question nga nakasala ba ka siguro dili man kay kaluoy is normal man ha nga bation sa tao. Ang Yes, mahimo nga sala oo. dinha. Ang mahimo nga sala dinha kung gipatulan nimo tong iyang proposal nga which is naa na kay commitment sa usa unya ning kuan pa ka sa iya ha mao to ang mahimo ang posible nga mahimong sala pero kanang imong gibati normal na kay paila na nga luyo man sa iyang pagbuhat sa imo og dautan wala ka nagtanom og pagdumot instead Yes, dibati pa ka mm-mm. para sa iya ha. Inana siguro Ate Jane, basta ang imong ginikanan full support sa imuha sa mga panghitabo, murag di siguro ka mo feel og mga Dili kasila. gyud magdugay, oo. Murag oo, murag dili ka mag-hate no sa imong isikataw katong nakasala sa imo kay naamang kay support no nga gihatag. Pero Yes, kung fully healed ka Ate yes, held na ka. Pero kung ang imong people around is nag-surround sa imo is puro negative. Yes, so toxic diha, gihapon. toxic ang mahitabo. So pasalamat siya no nga ang ginikanan buutan. Yes, maugyod. Maugyod na personally akong naagian. Dili lang siguro ingon nga paras ang ending pero during the process or sa struggle maugyod na makarelate nakaingon gid ko nga makarelate ko kay medyo maugyod kana pang niatubang pagyod sa imo di ba medyo makaingon ka kinsa may dili maka ingon pa maka dream of future no nga naa na gyud ato ba or means nagsabot-sabot so Mm-mm. positive na gyud ang imong ang imong Huna-huna. una naon niya all of a sudden kalit-kalit lang di ay Yes. so mao to aga kung ika-share at will Yes, naku ikadugang no kang sa atong letter sender karon nga pasalamat ka no nga insakto ra gyud Ate Jane nga wala gi apelyido sa iyahang kuano papas ang sa bata kay nga maglisod naman siya pagpa-adapt sa iyahang kuan bagong partner kung naka-apelyido sa PICAS or bisag wala pa may kasal basta nakapirma sa birth certificate ang papa, pwede man masunod good ang apelyido. So, maayo na lang nga inaana nga panghitabo advance na nga dili na siya kaayo problematic. And then normal pod nga siguro Ate Jean labi na mag-istorya mo na contact eye to eye contact magpaluoy-luoy. Madala So yun. syempre madala ka no nga maluoy sab ka labi na sa mga inyong mga naagian kaniadto. Oo. So insakto ang imong gibuhat no. Ma'am Melba nga wala ka nagpatintal o wala ka nagpa straightforward good siya Ate Jean Yes. siyang desisyon Ding nga sira gyud dayon siya nga istorya. dili na siya making balik nga dili na niya dawaton kay mostly Ate Jean kining mga victims nga kanang marag ingon nga atong mga dungog sa una nga pang 800 ang mga babae 800 sa mga lalaki labi na kung feeling gwapo sila
Di ba daghan nga kaayo nga nabiktima ni ana nga igo ra ka biyaan paghuman ug paghuman na itan. Di ba dili na nila. Makatawa man gid ko Ate Will ka nang labi na og gwapo no. Oo. Kana So, siguro may katarungan pa Ate Will nga nailad pero kanang medyo mga alanganin na nailad gihapon. So mura ko na ko po ng question Gamit nga ang nung power. nagpailad. So na ay kuan Ate Jen, na ay according to expert na 12 reasons why ang usa ka lalaki mo balik nimo or mo balik sa usa ka babae. Uh-huh. So number 1 niingon nga he missed you. So nakakuan siya. Gimingaw siya sa imong mga caresses siguro no nga ma-compare niya nga sa iyang new nga kaplag ug sa imuha then mas Layo maayo layo ra so mas maayo ka so mo na iyang i-give to i-give up to then mo balik sa imuha. And then number 2 he feels guilty for how he treated you. So mobalik dai siya sa imo aron pagpangayo og pasaylo sa iyang mga sala nga nabuhat nimo. Basin nakapamalandong na siya Ate Jane. Gusto mo bawi? Or nakaamgo sa iyang gibuhat nga sala sa imo ha. So sunod, his plans to plead the field didn't work out. So ang iyang ang iyang mga intention ngadto sa usa sa iyang gipuli sa imo ha, iyang bag-ong nakarelasyon wala ni bunga ug maayo or wala naging fruitful. Wala ning sulod sa iyang plano. Wala ni sulod. So dili niya madawat. So mo nang mobalik pud siya sa imo kay nakaamgo siya nga mas maayo gyapon ka nga iyang ikauban kaysa atong bag-o. So number 4, he wants what he can't have. So pero nagpahinumdum nato ni no sa mga babae labi na gyud mo mahilig og kaning gwapo. Nga sa mga gibiyaan nga nagkabulag na dili gyud makigbalik Ate Jane. No kinahanglan gyud nga kung imong mabarugan nga ang imong desisyon nga human na kagibiyaan nga nung mobalik pa man ka. Kay dili na daw healthy relationship. Kung human na kag-itsapuera, Labi na og ingana kakuan ang sitwasyon Ate oh, Will. yes, aning mga sitwasyon nga ilisa na ka andin mo balik sa imo ha imo pang dawaton. So bad na daw na Ate Jane ang inyong relasyon sa umaabot. So ayaw na kung ni-decide na ka nga mo depart sa iya ha. So stand out na sa imong desisyon. Yes. Fix na gyud ka diha. Ayaw na pakibalik. Barugan na nato no nga inana gyud. So ang last no his other option didn't work out. So ang iyang karelasyon is out of way na tungod sa mga nga nakita tungod kay nakakita na siya og lain na pod. Kay kung ano gibiyaan kaniya tungod kay nakakita siya og lain and then wala siya na kontento makigbalik siya nimo. So inana na kung wala siya na kontento sa iyang bag-ong kaplag mo nang makigbalik siya sa iyang gibiyaan. So dili maayo Ate Gino nga ikaw pud mo dawat sa iyahang offer sa imuha nga magbalik mo kay tungod nituo-tuo pud ka nga in love siya sa imuha kay gibalikan ka. Pero magsuffer gyapon ka kay mo balik gyapon ang iyang tinuoray nga kinaiya. So mo na reminder nga sa atong mga babae labi na mahiligon sa mga gwapo nga kung unsa na sila magsalig man lagi kay gwapo Ate Jane. So daghan magukod kuno daghan Confident fans nga di sila mahutdan. Yes, di mahutdan. So and then ana mga watchful ta mga babae no nga labi na gid sa mga batan-on karon nga dili man kumpiyansa. Kay daghan ang mabiktima tungod sa kagwapo-gwapo lang nga mo nagiingon sa mga katigulangan nato nga ang gwapo dili maluto. Dili makapakaon. Yes, di nato makaon ang gwapo. So mo na nga ang atong tan-aw dili nato tan-aw na ang hetsura, physical no nga kuan sa usa ka tawo kun dili ang kinaiya ang iyang wholesome. Medyo gwapo-gwapo pod Ate Jane. Medyo gwapohon. Pero inana no. Kay kung nga ikasuroy daw ingon ni Ate Jane. So mainana mga ka-feelings nga dili nato mabaso lang atong letter sender karon nga wala na siya nakigbalik. Pasalamat ta Ate Jane nga inana no ang iyang desisyon kay insakto na siya sa right way. Yes. Kay maghatag ra gyapon niya og problema kung makigbalik siya sa iyang past. Gikan sa sulat ni Will Smith sa wishbe.com. Nag-ingon, don't chase people, be yourself.
do your own thing and work hard. The right people, the ones who really belong in your life will come to you and stay. So Ate Jean, gamay lang pagpahalapad sa atong napiling quotes for the day. Yes, so tinuod yun na Ate Will, no? Dili yun taangay nga magbukod sa mga tao. Kay ngun pa, kung maog yun na para sa ato, magpabilin og magbabilin na sa ato. Ug kung pananglitan nga magkabulag man, ingon pa nila, huwag balik yun og cross ang inyong mga dalan. So, kung naay mga tao nga ingon pa gusto man nato pero napalayo or nahibulag sa ato, dawato nato nga maog yun siguro to ang iyang purpose sa atong kinabuhi. Atong paningkamutan nga magpabilin ta sa atong kaugalingon, maglimbasog ta, maglig-on ta. Kay ang sakto nga tao ihatag ug ihatag yun sa ato, magkaunsa-unsa pa man ang mahitabo sa sa kinabuhi. Yes, correct. Ate Jean, salamat sa imong mga maayong hunahuna. O karon padayon pa sa pagbasa sa atong napiling Bible verse for the day. Gikan sa sulat sa Luke 15:32 nag-ingon, I was met that we should make merry and be glad, for this thy brother was dead and is alive again, and was lost and is found. So ato na perming madunggan mga ka-feelings nga mga verse no nga mabati nato sa atong ebanghelyo about sa prodigal son nga bisan unsa kadako ang atong mga sala diin kita mangayo og pasaylo og kinasingkasing kini natong pagkabuhaton, kita gi-welcome sa Ginoo og andam siya nga mo celebrate sa pagdawat sa atong pagbalik kaniya. So, maura to mga ka-feelings, no? Wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon, sa atong panag-uban-uban karon ni kahaponon. Hangtod na lang ukmang adlaw sa atong pag-uban-uban, uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Jean. O kini si Ate Well, uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw, ug dalay kon ang Diyos.